Okay, gusto lang ta nga makiusa no sa tibok nasod kay panawagan man pud sa atong kaobispuhan niya magiusa lang ta para nindot man jud kayo kung ang katawhan magkaiusa para madunggan pud sa mga nagdumala sa atong nasod labi na jud sa mga tawo nga kaako sa pagpangilabot sa pundo sa gobyerno. Importante nga magadunggan nila o makita nila, mabati nila nga ang katawhan nasakitan. Okay? So nasakitan ta o gusto gyud kausaban. Yang katawhan karon nagbantay sila, maningkamot ta sila. I hope nga maningkamot ang tanan kay usahay mailang tamanaway nya kita po sa atong binungatan dili maayo no. So I hope nga kini maong gathering sa pagpakita og padayag nga ang nasod jud gusto mabag-o. So mo na itong tinguha nga hitabo karong November 30 nya atong himuon nga mampuon tungod kinasayod ta nga kung way pagampo way kapaingnan ng atong mga pagabuhaton.